And welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to me. Dili ko mabdas! Unsa ka to? Gusto ba ko sa akong nadungog? Dili ka mabdos. Nga sa ato pa, imo kong giilad. No! Nasayop ra ko sa kong giingon, Daddy! Mabdos ko! Mabdos ko! Believe me! Enough! Sultihi ko sa tinuod. Kay kung dili, isalikway ta na ka sa hingpit, Madeline! Daddy! Tell me the truth. Mabdos ka o dili? Dad! Nagduha-duha ka sa pagtubag? That answers my question! Then, dili tinuod nga nagsaba ka! Gitunto ko nimo. Gipatuo sa imong mga bakak! Wa kay kalainan sa imong inahan! Daddy! Daddy, ang amulag! Gimahal ta kasama sa matuod kong anak! Gihatag ang tanan sa pamasin nga kung makita mo ang tanan kong gibuhat alang nimo, isumbalik mo sa diri nako ang tanang kaayo nga gibuhat ko alang nimo. Apan bisan unsaon, bisan gihungit ta na ka, gilamoy mo palakip ang akong bukton. Wa kay utang kabubuton. Patay mo siya! Ah. Ah. You don't love me na! Imo na kong patyon! Sa usa lang ka pagpamilok, magkahimo ka na sa pagpasakit ako tungod lang sa gipanulti ana niya! Ikaw ang bagagon! Kay matod mo, mahal ko nimo! Ug buhaton mo ang tanan alang nako! Pero nakahimo ka sa pagtuok nako! Imahal ta ka tungod kay uhaw ko sa usa ka anak, Madeline. Kani adto pa, nga buot ko makabaton og anak. Akong kaugalingong anak. Apan sa kadaghan sa babae nga miagi nako, way bisan usa kanila nga akong napamabdusan. Wa ko masayod nga may napamabdusan ba diay ko. Hinungdan nga giisip ta ka nga matuod nga anak. Then, anong kinahanglan man nimong bakwion na, Daddy? I am still your child! Sa gipakita mo karon o gipanulti, gusto kong bakwion ang tanan. What? No! You can't do that. Nagdakos imong apelyido. I am your legal child. Magmahay ka man, uwahi na! Kay oras nga mawa ka, ako ang manunod sa tanan nimong katigayunan. See? Nagdako ka mang tuod nako. Apan wa kay pagbati nako, Madeline. Ngano bang nagpakabutabungol man ko sa batasan nga imong gipakita diri nako? Unta, nanagup na lang kog laing bata. Basin pag mabatsyagan pa unta nako ang pagmahal sa usa ka anak ngadto sa iyang ginikanan nga bisan makausa, wa mo mapakita diri nako. Wa man ako mapakita, Dad! But I have love in my own way, Daddy! Pero wa ko kana mabatsyagi bisan makausa. Then, should I show more, Dad? Gikapoy na ko. I think I'm too old for this. Oh, come on, Dad! Dili na ka na ikaw kung dili ka magsinalbahis! Gusto ka, Madeline. Tiguang nako. Ug wa na ko'y laing buot mahitabo karon. Mao nga magmalinaw na uban sa matuod kong anak. Then we could settle then. Ikaw, ako, uban ni Cesar. Kung siya man gyud ang matuod nimong anak, ug ako sinagup lang, then way problema, dili ba? We could still marry. It's not illegal. Then legally, may mahimo na gyud kong anak nimo kung pakaslan ako ni Cesar. So let's go! Pangitaon na nato si Cesar. I am giving my son his freedom What? from you, Madeline. Dad, you can't do that to me. Hatagan mo siya kagawasan? Ug unsa? Ihatag mo siya sa hingpit ni Ato Jane? Ah, shit, ah! Leche! Wa kay buot! Ginoo ko. Oh, gitiunan ko nimo pistola. Dili ka na mo laban ako? Dili na ko nimo angkonon nga anak? Okay, way problema? Kay bisan mamatay ka pa, dili paghihapon ko magalis. Kay legal ko nimong giangkon nga anak. Busa ari nako ang tanan mong bahandi when you die. So better yet, kamatay na karon! Makahimo ka sa pagpatay nako. We'll see. Motuyo ko og makatuo ug kun asa matumong kining akong pistola nga gibitbit. Oh. Di malas. Don Fausto. Wa ka gigabaos. Sigbalik! Way mo duol ha? Kay mo tuyok na ko. Kamo puyo mo diha. Kung may mulihok, siya ang una na kong pusilon. Diyos kong maluluyon. Okay! One, Two. two, three! Ginoo ko. Bang! Ah! Jane. Mohunong na ta dinhi. Si Harold, napusilan ko siya. Wa na ko tuyo. Sayod ko. Dili ta siya angayang biyaan. Balikon ta siya, Cesar. Dili mahimo. Kinahanglan makapalayo ta gikan niya. Pero tingali kung unsa nay nahitabo niya. Mahutdan siya og dugo. Bisan pa man siya gibuhat nako, dako siya natabang nako, Cesar. Dako kong utang kabubuton niya. Busa balikon ta siya, please. Biktima lang usab si Harold sa kabanggi sa ubang tao, Cesar. Jane, Nagkinahanglan siya sa kong tabang. Ang dili mahimong talikdan ko siya karon. May kahigayunan pang mausab siya. Ug ning higayuna ako na usab ang mutabang niya. Jane. Unsay buot mo ipasabot? Nagpalayo ko uban ni Harold. Unsa? Please. Please. Ayaw ko biyahe. Buhi ko, Cesar. Ayaw ko gaksang. Karon ka pa ba mobiya? Please, ayaw. Mahal ta ka. Apan dihang nahagbong ko, wa karon sa pagsahok nako, Cesar. Samtang si Harold, diha siya, iya kong giunungan. Iya kong gisaog gihatagan og bag-ong kinabuhi. Mahal ti ka. Tudluan ko nga kung kaugalingon nga mahalon siya. Dili pa uwahi ang tanan. Tabangan ko usab si Harold. Sama siyang pagtabang nako. Masaylo ako. Mary, Buhiin ako. dili ba mahimong ako ang imong pilion? Mahal ti ka. Mahal ka ti ka, Jane. Ikaw, mahal pa ba sab ko nimo? Ang pagbarog nimong buhi uban nako karon. Nagpamatuod kun unsa ta ka kamahal. Luyo sa tanan nimong nabuhat nako. Bisan sa pagtuo kaniadto nga ikaw ang nagpatay sa akong apuhan. Wa paghapon ko makahimo sa pagpanimos nimo. Wa ko makahimo sa pagpatay nimo. Kung mao ka na, magsugod tag bag-ong kinabuhi, Mary. Magpakasal ta pag-usab. Komplikado. Magpalayo ta sa hingpit sa mga tao nga magkahatag natong kasama ko. Please, please. One last chance, Mary. Ug ipaniguro kung dili mo kini mahayan. Please. No. Ko. Ayoko nga. Ayok pugni ang imong kaugalingon, Mary. No. Ikinahanglan ko ni Harold. Nagkinahanglan sab ko nimo. Cesar. Si Harold. Balikon ko siya. Og sa akong pagtalikod, wa na ko'y planong mulingi pa. No. Mary, please. Ayaw kinig buhatan ako. Mary! Mary! Uy, anak ko! Ihatag na ng kagawasan sa usag-usa. Gipasaylo ta na ka sa imong nabuhat nako. Kung ang mapasaylo nako, nagpasabot na mawa ka na sa nako sa hingpit. Mas pagkatapaison ko nga imo ko kasilakan o magpabilin ka uban ako. Please, stay! Mary, I love you. I'm sorry. No! No! Dili ko! Dili ko, Mary! Dili ko mabuhi nimo!